Klaro na nang wasa. Daw sagi, dagan kay lamok mo. Baka magguwang asa magguwang. Baka nga. Matog na po ron ba? Ay, kutsilyo na. Nakyat. Wala tayo kutsilyo na. Pukaw ito magguwang ka, sige rin ito katog. Bata. Sige rin ito padakos itlog. Richard! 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 Huy! Mana ka makangano man? Bakod na! Gano man lagi? Bakod na ron! Gano ka na kami? Ako ni bata katugon ko. Sabi tuyo ni mo? Ayong himatang nagbalik! Yung day, dupangan naman ang atin yung musikat. Na! Papatong ko naman atong latak. Kung bata ka na sungot ni mga. Imuwan sa yan! Day! Tugon sa kayo. Bango na di Richard, sige wag kakatog hapon na. Si Pamukaw. Ay, vlog yang dap. Bango na di ba? Papay dinong agad to. Ay! Paala mo din ay, katugon mo kay Banduk ka pata kayo. Kumahawa rin diya, may pangagan ka ron. Sumbong ka ng papa ron! Sumbong nga to, basta ka matugon din eh, paala mo eh. Maria mo daw. Papa! Sigarin niya daw, di mo bakod! Kuting bata ay. Sige, pagkita dito pa! Tulingan mo ka! Pabunal mo siguro kag kawayan nadakap. Richard! Kung bata ka ba? Sige na kakatog. Ako di mo ba eh. Nabusaw nag. Di ta makatugon ta, tanong mga tuga. Butawan, masuk-suko ka. Alangan matog ka hapon ron. Matog unta ka galo. Alas 2 o di, alas 3. Hapon na matog. Alas 5 na, pagdungan na to. Alas 5. Kapatay kabaw mo ito kung mo gitugway. Nung na, kumuha pa di putong tabaw nga eh. Aba, isa ako tawin mo nga. Pagdungan na to, dagar ba? Pagdungag. Dagar kay kag. Buaw na Buaw iloy. Katugon ba ta kayo? Tugon na kayo sa may paso na yung wifi. Nas likod. Pagtuon pag itas likod yung bata. Wala ba niya? Nasluyo. Nasluyo ko na, nasluyo na. Bali-bali ko magagluyo ng bata ron. Asa ang password dire? Dili mo gisuwat. Ako ni papa eh. Nalagay sa likod pa. Tagalis likod, dala ko sa likod yung bata kap na. Apo yun naman ka sa likod ron. Ako di ka kakunin ka na nas likod to sa kwarto. Yung bata ay na po sa kwarto. Los kwarto lagi. Kumuha na to. Na. Nalagay. Baligyan mo yung bata ron. Tuway igon, nas kwarto. Asa man dire? Isun man kas kwarto ba ay nga itay ba. Buwa mo siya oy. Wala ka naging kung time din. Lagi mo man ko musog ka kwarto. Yak di bata kay. Luta ko niya mana oy. Luka. Magkalaging kung time. Tay ba ay nga. Ngon ka nasluyo niya. Anak ko nas kwarto. Ako ba rin tas luyo? Ang password nas kwarto, ngana ni suod magas kwarto. Niya makanas kwarto. Ang Boy, di Gusto ko eh. na, napoy wifi na hinay na. Nay karon. Pamukaw niya kay matug to. Sa pasok na di mo son. Bangon sa bangon sa. Matulog. Di po kakamaw og spelling ko sa kuwag kwarto. Bago ta. Kunta bro ta grade 1. Mo na diha kay pag-discount lang mo. Higo mag-bullpen dayron. Higo mo ko subran. Bukod na karon discount ti mga para inyong data. Okay. Okay. Oh. Nakakuli pa lagi na. Nagsulti pa ka. Sulti. Tug na nagbalik. To, balik. Ay nagmata ha. Ta. Ako kayo. Ayan, pagkaon! A few inches later. Kamu tadi ha. Ano? Sige lagi. Sige, sayaw. Napay ads. Dapat mo tan-aw mo dili escape ang ads kay support ba support. Tanaw. Ako kay pasandan naman. Mga idol na ko sa una weeks kaya na sila. Hantod karon gud kani. Kaya kani. Ha? Kani. Ano lagi ni ikaw ni? Ha? Ay, mo subscribe ta ka subscribe dai. Kung ang panama mo dinapayon sa subscribe ay. Ang hirap na nagtanaw ni. Kung ako Matawag ko kada mo ha. awa mo dami dai. Kabog ikaw. Sa ko log ba to? Pero yung banaan niyo. Ano? Pareha lagi mo pa.
Napangag ko siya. Ako may taya eh. Kasi nina nga. Ako may. Jay! Pag mana, matuto ka. Ano yung anak? Niloading gapon. Bahala ka dia. Punta ko. Ako yung anak mo sa nina. Ha? Bird cell ko siya sa nina. Oh. Anak, ikaw na. Ha? Anak, ikaw na kay parihanin mo. Dako manigiyan gam ko mo kiti. Naka di ah. Wala ay. Tanawa, tawan niligyan mo jud bata ta. Ha? Pili kidangay pa di pa jud manghatag pagkaon. Lagi. Pangagap. Hilom lang ang banakay mo. Magbuhat na ka. Ito di abot mo nang atok ng taon ni sik sa mukha. Sampo ka daw. Kana. Ukawon mo. Tuara, tuara. Ano niloading na. Ha? Sa bago kay niloading nun. Balang kay. Isa maron. Eyo! Hoy! Nalawas ako na tingin, nagbrag na itaw! Amo, bay balang di rai. Hindi na mo katanaw ng kuan, balay ko kwarto eh. Ay, banakay mo di rai. Na. Bawas. Oh! Oh! Ay, pre! Nalagi mo kuan pre kanang nay tower dire. Pre dia, usa sulti gapon nga. Buta ka lang baktin. Ano man tawag ko ingon. Dito ako siguro pre oy. Di ako ka pareha mo kay ito ma. Mami kay tumag pero gwapo mo ko gamay na to. Okay, mas be, narbay. Basi nanay. Bigay Asa ka? mo tana ko pre unsa nang tower na pre? Si tower nga di ba na tower? Unsa din na day? Cell site man na. Ay si wala pre mo na katong kanang kunik-kunik. Kunik-kunik. Katabi tong ba katabi tong mag internet di ba katong ikunik daw. Kunik daw. Katabang Mo makay mas. nakalimot og dala sa akong mas pre. Oh my god. Tapos si Wala ikaw. di na kamada pre. Patayag mas nawas. Nawas ka na ikaw man. Alangan nga gipanungutan ko nung sa pre. Kunik ako pre. Kunik ka bawal ang mga lagom dire. Ah, kailawayon unsa din nga dili ka connect sa cellphone og ituman ang tagiya. Bawal niyo ang puro na tambok. Kung mga lawas na mo. Pwede lagi kay magloading lagi. Magloading lagi. Kanahara nanambok mo kay mga laog mo timo wifi din pa connect. Magbuot ra ba ka? Ika pa nang hanyog password, ika pa masuko. Ah, Unsa pas mo dani pre? bisa kunsa. Pwede na bisa kunsa? Ang bisa kunsa. I love you. Di man lagi unsa man kabuangan man taninjo. Bisa kunsa gali, bisa kunsa, bisa kunsa. Yo, bukan ni I Uy. love you Kintoy TV. I love you Kintay TV nga wa may mo isulti ni mo anak kayo makayuyap. Apan wala ka na kaano guning gugma. Wa bitaw. Pero namon ko'y kuan mar eh. Ring ring, call me ring ring. Kung gusto mong magdala pa ako ng movie. Ring ring, call me ring ring. Baby, we can Mari good. Nakasunod ko pa. Wa japon na para daw ha pagkakayo pre. Kintoy TV. Mo kunik kon. Dili man gyapon ay unsa man to nang Hoy, itay pa bisag kunsa, bisag kunsa, bisag Itay kunsa. pa itay, bulukan ni Moy. Sa mo tay pag bisag kunsa yung ka bisag kunsa itay. abis ang kunsa day. Oh, karon pre, nakasunod ko pre, makasubscribe mo sa Dudong TV pre. Subscribe ay good. Ayo skip ang ads hap na. Ano sa may labot sa ads ko no? Wala may kabayad rin dahil kung pa ni na-impas. Ads dito, inyo petans ang mga tutuwa intan yutar ng ads mo to. Si Utang odds. Anong sunod nagbaboy kon? Basig mas musod mo to. Naligay may saging pre. May saging. Mga napakag saging, humans wifi saging. Hello, pabita pa na pre. Ako lang talugan pre, bisig mga talog ka buok man pre. Ah, pero di nga na po dani, pwede ibton eh. Pagaling ko ka-subscribe, ibta! Ibta! Tun, laga. Pali na nga to, pali na nga to. Pagaling ko ka-subscribe, labihan. Sumangin lang magka-connect diri ba kay mga idang saging. Mo subscribe, mo gapo ko pre. Balik lang diri kahinog kayo, hilaw pa ni. Ako rin talog pre, kanang sa kasipit lang pre ba? Mal, tuhan ay. Ilisa, bita po ko na pre, nagpamunga sa unang ka pre. Oh, Usa kasipit gayon, usa po buok gihatag. ano ba kausa? Kasara ko yata. Usa man tan pagkaon tanahuan ni usang buok oy. Pilam day kagbog day. Usa. Usa ra gud ka kay wa magayap. Lakaw na nga to. Kita po mga istorya ay mga hatag nilang gani kay mo pa jud nga. Lakaw na nga to, lakaw na. Ayaw pa palinood mo na.
Ano eh? Hilak mo di ay. Pag-awiyap ko, basta pagkita ka lang. Ikaw, Bi. Hilak mo di ay. Kulain to, anak. Ano ka pa? Ay mo nagyaway pa. Isumbong juga sa pulis. Anak pa. Sumbong sa polis, nga giyon sa na to siyang inggiing na manang way siya. Nga tinuod man sad. Ah, Aduh lah. sumbong juga na. Segala haladat, ihatag ta ka ron. Oh, ano ni balik man ka? Ako na lang dadun, be. Iyakag na lang. Kamu dawag, di mo na ikuawag balik. Gangi, usap lang, be. Para ugma. Agwat! Hindi, madag tolo, pre. Sarang gingon niya karon tulo. Para I love you ba? Kapten, wala. Oh! Ay, kamayo dyan ng silingan. Ay, kay nangayo kong tulog eh. Himo mang... Ang puning kinagamyan. Sam, Ang puning pulos. Ibilan lang na ako ni pre. Hingi kay na, pre. Lamir ba ng flavor? Isa klibo na, saging, pre. Banana flavor, gan? Tumuang ng ka, kay kuan po to. May gitawa na, giuli, gagmay kayo. Imo, ragon na, pagkapin. Ano, pakapin ninyo, pre. Sagaran, pakapin Iyakag na na lang gud na dito sa unahan. Ako, layas na rin, nagbalik. Salamat kay pre, ah. Asa mo ka? Mura mag-ikaw itong nakatira sa kumare. Ay, mare. Di ba ito, asawa ni mo? Asawa ngayon mong gitiran. Ito, Di. kapon di. Ito ako lagi, pre. Mamang may dama to, pre. Pero gwapo ko gamay ito. Wala ko layas na kaya murag mahinaykan kita kayo. Balik nila. Di, kahurot na ni pre. Balik ko. Yung kay nikahinog, bubalik ko. Nikahinog ka na, mabalik ko ko. Sige, balik kay at ngati ka. Tihik mo kaliwata. Wag apa mo! Di mo balik niya! Ano balik? Di na ako mabalik doon! Konti mo balik. Di na ako mabalik! Orang ikaw mabalik eh. Wala mo yung sakit! Lamot ko sa kasugat ka. Katawa, kamotor kayo nag-disip! 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 Pilam day kagbog day. Usa? Usa ra gud ka kay wa magayab. Lakaw na nga to.